Kining atong selebrasyon, gipahinomduman ta nga ang ato diayng misyon sa kinabuhi mao gyud ang pagpangita sa Ginoo. Nya pangitaon nato ang Ginoo ginamit ang mga gasa sa Ginoo kanato. Kita dinhi sa simbahan, moingon magitang dili na tinuod, kanang kanabang tuo-tuo man na, kanang basa-basa ana, mga zodiac sign, mga pungsoy, unsa pa nang uban? Mga superstitious ba? Na scientific, na sa dili scientific. In short, kanibang human knowledge, kanang magtuon ka sa nature. Dili man kita motuo ana. Pero kining ato rong gipistahan, kaning tulo ka hari, mga astrologers ni sila, nagtuon sa bituon. So doon na di ay panahon nga ang atong gitawag og in quotation tuo-tuo mahimo sang tuburan sa pagtuo. Nya unsaon man na? Kung ang atong gigamitan sa atong knowledge, kaning atong kahibalo, gigamit nato pagpangitag Ginoo. Matod pa ni St. Thomas Aquinas, Santo Tomas de Aquino, kanang Dominican priest nga philosopher o theologian, dito man ko ni graduate sa Santo Tomas sa akong theology o sa akong canon law. Ang iyang gibuhat, ang reason og ang faith iyang gitagbo. Reason og faith. Kaning kahibalo bunga na sa atong tawhanon nga rason. Ang pagtuo bunga na sa gisultis Ginoo. Nya kun ang atong rason di na gani makonek sa gisultis Ginoo og sa kabubut-os Ginoo, tawgo na na nato siya og evil. Gilingi ay imong tupad. Ingna ang imong rason ni konek pa sa pagtuo. Example, example ha. Kay bao man gitang mo kwenta. Kwenta rason man na. Kung doon na kay sweldo nga 500 ang adlaw, unya lima na kabuk imong anak, mosugot pa kag naay ikaunom? Ha? Tubag. Wa na oy, maglisod na ka. Mo nay atong rason. Pero kung tungod sa imong kahadlok nga muunom kabuk imong anak, magpalaygit ka, magpills ka, magkondom ka, mag-abortion ka, aron lang yun, wa na ikaunom, ni kunik pa na sa pagtuo. Nya wa mo magamit ana. Ah, maayo. Kung ang imong bana nangabit, nangabit ba imong bana? Ang atong rason, moingon kita nga sad-an siya. Bakakon, traidor, hudas sa inyong kaminyoon. Mao na atong rason, sakto man sad na. Kay di man ginasakto. Pero og imong kasab-an, imong awayon, og imong buwagan ang imong bana, tungod lang sa imong kalagot sa iyang sala, ni kunik panas pagtuo. Oh, wala na. Mao na ikunik gyud pagtuo. Unsaon man? Kon lima na kabuk imong anak, sa may buhaton, ingna ang Ginoo, "Lord, di na kaya. So di na mi magdog sa akong asawa og bana, maglagyo mi og higda." Ana, din ami mag-sex. Ana, gitawag na og abstinence. Fasting and abstinence. Nya ningon sa dang Ginoo, naa man goy safe period. Na may pila na kaadlaw, ko kahibaw na wa mami magkwenta anas madre, pila na kaadlaw? Kamo kamao man mo ana, kanang gitawag lang natural way ba? Nga no nay dili fertile period sa babae. O kana i-express ang inyo dihang sexual life. Nya maingon ka, "Di man kapugnan, Lord." O ana, o, di man ka kapugnan, di padayon. Kay ako rasay magbuot kung ako ba nang pakatawhon o dili. O ana. Pero muantos gyud, muantos aron sundon ang gustos Ginoo. Mo na gibuhat sa mga astrologers. Nakita nila ang bituon ug sa ilang pagtuon simbolo kining bituona sa bag-ong hari nga maghari sa tibuok kalibutan. Unsa may gitudlo sa bituon? Biya mo sa inyong gipuy-an, baktas mo og pila ka adlaw, tuig pagay tingali, kay from east to west man sila ni travel, risgo kay tanan, posible silang pamatyon sa laing mga hari, pero ni risgo sila kay gisunod nila ang bituon, dili ang ilang kahadlok. Pag-ingon sa nila, pagkakita nila sa bata, giingnan silang sa Ginoo nga, giingnan mo to silang Herodes, pangita ang bata ha, nya report dayon nga rin ako. Kay ang huna-huna ni Herodes, patyon ko gining bata ha. Pagka kita nila sa Ginoo, ni simba na sila, ni halad na sila, giingnan sila sa ilang damgo sa Ginoo, ay namugbalik ni Herodes. Gisunod ay nila ang Ginoo. Pasabot, ang atong knowledge, atong ipahaom sa Ginoo. Ako, ang akong knowledge, commerce, accounting. Ang akong experience, 8 ka tuig nga trabaho, diha ko sa bangko, banker ko. Ana, ang katapusan akong posisyon, head ko sa loans division, niya acting assistant branch manager. So kamao kong mo-analyze. Muna dinhi sa akong pagpadagan sa atong simbahan, gigamit nako ang akong commerce accounting. Unsa man? Baligyag slot. Di ba? Unya ako nang i-divide, ana, nya maghimo kog feasibility study na i-budget kada project. Nya ato dayong ibaligyag slot. Ini kahuman nagkahalin tanan, ato dayon nang humnon ang project. Pina-commerce man eh, accounting, knowledge man na. Pero gigamit nako aron ang atong pagtuo mulambo. Nya ganahan mo malit og slot. Oh, tanawa, di ba? Nipalit na mo. Ang kanang wa mo palit, mga yawan o na sila. Ang atong is BF dad, ang halin, niabot nag 6,926 ka slots. Naapay 53,074 ka slots nga nahibilin para ni sa atong kumbinto. Unsa may akong hangyo ninyo, pina-commerce gyapon eh, accounting, nga kada pamilya mopalit og usa ka slot kada semana, 500 pesos ra man na siya. Kada pamilya, kamong akong mga parishioners, apil na mong mga online parishioners, kada pamilya gikan karon palit og usa ka slot. Kana knowledge na. Unsa may pagtuo diha? Nga kun mopalit mo og usa ka slot kada semana, tagaan mo og abundant graces. Tuo mo dili? O palit dayon. Nya mayon ka pader, pobre mami pader, galisod magimig bayad aning among utang. Igo ra gyud sa pagkaon namo ang among budget. Ay namog pangaon. Simple kayo. Si Kristo wa mo kaon og 40 ka adlaw, 40 ka gabi. Ngano man, nagsakripisyo para sa kaluwasan sa katawhan. Di mo kasakripisyo ang mga 2 ka adlaw, di mo mangaon para inyong luwason ang atong simbahan. 2 ra ka adlaw, 40 ka adlaw, di man kita matay, samot na 2 ka adlaw. Nya knowledge sad ni. Samtang di mo mangaon og pagkaon nga karne, bugas o unsa pa diha, ang inyong kanon kana lang mga dahon-dahon. Ngayo mo dito kamunggay sa inyong silingan, inyong pabukalan og tubig, mo na inyong kanon kada adlaw, buntag, udto, gabi, 2 ka adlaw. Tanawa, unsay mahitabo? Mawagtang imong diabetes, mawagtang imong kolesterol, wagtang pang imong uric acid, malimpyo pa hasta imo cancer cells, malimpyo pa na siya. Punan pa gyud sa gahom ni San Vicente Ferrer, daily abundant graces, himsog ka inig human. Mao na nay pagtuo. Awa, di ba wa gyud mo mosunod? Unya kay mag-celebrate man sad ta sa pista ni Santo Niño dinhi sa ato ini katapusang Sabado sa Enero, January 27, naghimo na sad tag mga activities para mas makita nato ang batang Hesus, si Santo Niño. Unsa may ato mga activities? Manghatag na sad tag 1,000 ka 5 kilo rice ngadto sa labing kabos nato mga pamilya kanang category D, aron maka-feel sila nga there is God. Nya ikatulo ay kaduha, naghimo tag panabang ngadto sa atong kapilya, mo na magkontis-kontis na sad tag sinulog sa atong mga kapilya. Kontis-kontis ba sinulog? Sayaw ka, nya makapremyo ka, bisag consolation lang na nakay ika dugang pagpa-improve sa kapilya. Naghatag sa tag opportunity nga magkahiusa ang barangay level. So gimiting nato ang mga barangay officials. Ang atong pinali ika January 27 mao ang sinulog competitions sa atong 5 ka barangay. Oh. Anong tutok man mo? Niya manghatag sa tag pagkaon og uban pa. Ang resulta akong gibana-bana moabot og mga 2 million ang atong magasto ani. Mga prices, pagkaon og mga uban pang mga honoraria. Saman ganahan mong idayon ni o dili? Oh, palit na sad mog slot. Nana sad tay special slot nga ang title Healing Joy of Santo Niño. Ang mopalit ani dunay kaayuhan, duna pagyoy kalipay. Unsa na? Healing Joy, makaayo nga kalipay. Oh, di ba? Samtang magsayaw-sayaw kag sinulog, malipayon ka, nga naa kay cancer, imong i-offer sa Ginoo, sayaw kag sinulog, apil kas barangay, apil kas chapel, sayaw kag sinulog, paghuman sa pista Santo Niño, namatay ka. Nyamin ka, wa man lagi maayo, Father. Ang rason, kay giayo siyag patay sa Ginoo. Di ba? Malipayon siyang namatay, gasinulog. Di ba? Kanindot, ana. Posible sad, nga ang imong stage 4, mahimong cancer free. Pero di man namoy rason. Ang importante, nga nakahalad kas Ginoo. Mo na ang Three Kings, ang importante nila, gadagid sila halad. Dili lang ang pagtan-aw sa Ginoo, ang ilang gihalad sa Ginoo. Ilang kaugalingon, gihalad nila. Ang ilang kapasidad, dunay kapasidad nga makahalad og bulawan, naay kapasidad nga makahalad og mira, naay kapasidad nga makahalad og insenso. Ang halad nato sa Ginoo. Mo man ang sinulog, halad ngadto ni Señor Santo Niño. So tag 100 ra ni atong slot, nya sugod na ni karon hangtod ra ni sa January 27. 20,000 ka slots sa Healing Joy of Santo Niño or HJSN. Lingay mong tupad. Ing na palit ka? Ing na palit ka? Nya mo sanong gani ing na pit senior. Kadtong mo palit, manindog ta.